everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Makings of the fear. Kayo! Kalit nga! Nganito nga ang kayo sa palibot! Ingon sumasunog ang lasang! Hayag na, dili ba? Alastor! Ikaw! Gusto kong magbalinaon, korason. Gusto ko bukuyo ka kanako, korason, sa way daghang langas. Dili ko gustong bunugon ko pa ikaw. Ayaw pagdool ka na ako, Alastor! Dili ko mukuyog ni mo! Ani ko sa kalibutan sa mga mortal tungod kay mortal ko! Immortal ka, korason! Ang iyong inahan, mao ang reyna sa Lemuria. Si Ustara, ug ang imong amahan. Ang hari sa Lemuria. Ikaw si Prinsesa Hestia. Dili! Kuyog kanako, korason. Kuyog! Didako naging pag-ayo ang kayo sa palibot ni Lasang. Ingon sa nasunog. Si korason, naglakaw. Nagsunod siya ni Alastor. Korason! Korason! Wa siya makadungog na ko. Ay, hala! Kung manigitawag pangihi si Junior. Hala! 120 ka, hala! Ginoo! Unsa na? Impierno na, Ginoo? Niya naging demonya. Impierno na gid ay. Karon pa kuday. Nana di sa lasang impierno dairang tanawa day. Sigahang mga mata ni mo day. Hala! Ako nang hala. Autoon! Haler. Lahi mo na haler. Pag haler diha, sige. Padayon. Istorya, sulti padayon. Ginoo ko wasay! Ginoo ko ang lasang! Murag nasunog ang lasang, say! Hala. Tuod! Ginoo ko! Tuod! Gituod ka karon, Ginoo ko! Ang atong anak nga hilaw, say! Naarabad niya turon siya, say! Kung maunang nasunog ang lasang dairang, magtawag tag bumbiro, day! Ambulansya! Kanahan, madapa ka nagbumbiro, say! Isa pa diya? Mas may pa no, mag-ampo lang katang mag-uwan, say! Aron nga, dili masunog sa pagdayon ng lasang! Dili lang. Ang ato iampo nga magbagyo o ang tanang tubig sa dagat mo, watos lasang. Mukabya dito sa lasang. Usalan. Kabya. Agad! Da- Og mukabya ang tanang tubig sa dagat dito sa lasang, say. Uy, maapiltaan nagkaano, say. Uy, Hala. patay sa tahan ni say, uy! Tabang Noel Rabe! Kaloy, si Corazon maraming tao nagrobot, nag-control. Naglakaw nga wa siyang kaugalingon. Ato na sila paingon sa portal nga naable. Mosunod ako. Korason! Eh, Korason! Ayaw pagkuyog ni Alastor! ang ganahan nga luminos ay. Korason! Niya siya din sa lasang. Babagan ko siya. Kainit! Nitila pa sa palit ng kayo! Dili ko mo nang baling sa kainit sa palibot. Kaya nang option ko sa korason o magkuha ko siya giga niya ng Alastor! Asa ka? Imo kong gitaog! Babagan ni mo among tinguhang makuha si prinsesa. Nga, ana ka ron sa lawas ni Corazon, ha? Dili ka makababag sa among paggabuhaton tungod kay mamatay ka. Dili ka makapatay na ako! Ay, giibot ni mo among gidaang sundang. Ay! Yun daga! Kinipap! Kailan ko, Bob! Timasan ko siya. Naputulong niya bukang.
putol. Balik is pagtaod. Dili. Pasagdan ko siya. Dili siya hatagan ako sa akong atensyon. Si Corazon. Oh, ay nato si Corazon. Midako na pag-ayong kayo. Haring Sus! Tabangi ko! Nga magawa ko pagbalik si Corazon! Gikan ni Alastor! Niwan! Salamat kiniwan! Pangitaon ko si Corazon! Hala, day! Uwan! Hala, gidungog atong pag-ampos, Ginoo, day! Ginoo! Salamat, ha! Hi, Ginoo! Ay, hi! Gidungog Ay, ang salamat. among mga pag-ampong Salamat, kay. buwan lang in taon. Ay, Aron gidungog. dili ta mo samot kaalaot Basta ang kinasing-kasing. lasang. Basta. Og dili maglisod sa pagpangita si Taulominos ni Inday Ang Corazon. na may gidungog si Ginoo! Wa pa man ang bagyo, day! Sa nag-ampo sa gyud ay kang magbagyo say. Gaampok kang Oh, magbagyo. oh, day! Aron dali kay mapahog ang kayo dito sa lasang! Sunog ba yung lasang, day, irang? Ay! Ay! Allah! Nalipak na siya, panguros! Day! Panguros, Apis say, ako panguros. katarantar ni mo, day, irang, oy! Lipak Permi ko manguros, day, irang! Bisag adto ko sa banwa, day! Magtuwad, manguros mo ko! Napadya ay i-apil pa ba yung gitana ni Mang Banwa sa'yo Ya. ay. Napadya bugal-bugal lang yung kay kagdak ko. manguros. Ah, Aray! ay. Ay, ana, day, oy! Ay, ikaw, kagiron! Lipat na ba ko na? Hala, nilipak na ba, day, ay? Hala, doon ay gibaliw! Nakuha nung kusog. Na naman ang napaungan kayo sa palibot ni Lilisang. Milipag ka ganaya. Salamat mo ako mukhay. Huwag ko mahimong istatuha. May galikini anak ko ang kwintas. Huwag kinimawa. Huwag sinitapos kong mga tiil. Nganong, huwag na makadagan ang ako mga tiil. Dili. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.